Sa atong tubag sa Salmo, sagit itong tubag, ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang gipasabot ani ang mensahe ni Kristo o ang mensahe sa mga apostoles. Gikan atong gamay kaing pundok, mga pobre kasagaran, o mga makasasala, mga sinalikway sa katilingban, doon na sila'y mensahe nga karon milukop sa tibuok kalibutan. 2,000 years na ang milabay, sige lang yapong kaylap kining maong mensahe. Ug unsa man kining maong mensahe, matud pas unang pagbasa, ang panaghiusa. Ang mensahe sa mga apostoles mao gyud ang dunay usa ka simbahan, usa ka pagtuo, ug usa ka Ginoo. Mao gini ang core message nila. There is only one church, one faith, and one God. Sige, lingay mong tupad. Ing naunsay mensahe nimo kada adlaw dito sa inyong balay. Nagkahiusa mo sa inyong balay. Doon nalay usa ka simbahan, usa ka pagtuo, ug usa ka Ginoo. Nya matod pa ni San Pablo, gikan dinhi doon na say usa ka paglaom, usa ka lawas nga mao ang mystical body of Christ. Nya gihiusa ning tanan diha sa gugma. Ang nagbugkos ba tungod sa gugma. Aw tanawa lang ko ng imong lawas, kana imong lawas usar man nakabuok, pero naay naay kamot, naay tiil, daghan kaing bahin sa tong lawas, mata, dunggan, ngipon, ngabil, dila, tutunlan, tinai, small, short, small, big, lain-lain lang. Pero nagkahiusa, ngano man naghigugmaay. Nya unsa may timailhan nga naghigugmaay? Andam una gyud ang nahigugma, andam nga moalagad sa iyang isig katao. Sige, lingay mong tupad. Ingna andam bakang moalagad nako. Sige, ingna. Ingna ba? Ingna andam kang moalagad nako. Nya mo ingon gyud sa suluha diha. Buangon na. Nya ang sunod. Ang sa may sunod sa nahigugma, andam mulipay sa iyang isig katao. Sige, lingi na sa di ka tulo, ingna sugot ka, lipayon ti ka. Sige, ingna ka no. Nalipay ka ng naong sa imong tupad, lipay ka. Ambot lang. Lipay mo ng naong sa inyong silingan. Ambot lang. So mualagad nga malipayon. O kining ikatulo mao ni ang kasagaran gyud nilang gibuhat nga maoy nakapahimo nilang sikat kaayo. Unsa man andam muantos og magpakamatay sa iyang isig katao. Ngay katapusang lingi ingna andam bakang mupakamatay para nako. Ingna kuno na imong tupad. Ingna in kaso lang gyud ba? Andam bakang magpakamatay para nako. Maingon na siya, pati yung tanong kang buanga ka. Na. O daghan kayong mga pagsulay nga ning abot nila sa mga apostoles nga gustong bungkagon ang ilang panaghiusa. Ang unang pagsulay, unsaon paghiusa ang mga Hudiyo o mga pagano, the pagan and the Jewish community. Nahiusa gid nila. Na sila'y conflict, mubalik gid sila sa one church, one faith, one Lord. Muna kana bitang mga tinuhuan karon, kana mga tinuhuan ba nga dili bitaw mo ila nga usarata, dili mo ila nga dunalay usa ka simbahan, usa ka pagtuo ug usa ka Ginoo, mga mini na nga mga tinuhuan.
only the Catholic Church ang nag-ingon nga usaragi simbahan, usaragi pagtuo, ug usaray Ginoo. Unya ni konekta ani ngadto gyud sa mga apostoles. Mo na nga si San Mateo ato ni silang ilah nga moy ato mga sinugdanan. Makakonek kita ba, makatrace kita ngadto sa root nato nga mao si Kristo, mga apostoles. Nya the same ang atong giawhag, usa ka simbahan, usa ka pagtuo, ug usa ka Ginoo. Mo na nga makaingon ta nga ang Catholic Church dako-dako gyud puntos sa pagpakita nga original gini og tinuod ning atong gisimba ug ang atong simbahan. Apan dunay panahon nga kitang mga Katoliko dili tinuod. Ang atong simbahan tinuod, pero kitang mga Katoliko apil naming mga pari, mga madre dili tinuod. Kay nag-away man ta. No? Uy, tubag. Nag-away, oy. Sa history sa atong simbahan, siging away, magpinatyanay pagyod. Oh, kana din yung silingan. Katoliko man sana. Nganong di man mo magtingganay. Oh, kanang mga politicians dato, pulos-pulos man sana Katoliko. Nganong mag-away man na sila, magdinautay man na sila. Oh, kanang naas opisina, apil na nang naas eskwelahan, mga maestro, nganong na nagsigim naglinibakay nga Katoliko matatang tanan. Mao na siya hagit, mao na siya challenge nga tinuod maning atong simbahan, tinuod maning pagtuong atong gisunod o kining Ginoo nga atong giampuan, apan tinuod ba ang atong pagsunod kaniya. Na karon gipakita na ni Mateo, unsa may gibuhat ni Mateo aron makita nga tinuod ang iyang pagsunod sa Ginoo, gibiyaan niya ang iyang kinabuhi sa pagsigig pangitag kwarta. Ang una niyang gibiyaan mao ang worldly wealth, kanang bahandi nga kalibutanon. Iyan ang gibiyaan. Nige, lingi ay mong tupad nga andam kang mobiya sa imong kwarta. Amo bitaw din og nakabantay mo. Ambot lang ninyo, biya pa mo na niyong kwarta, musimba mo din mangayo pa mangani kwarta. Imbis biyaan ang kwarta kay musunod sa Ginoo, ngayo na nos Ginoo og kwarta. Ayaw, mas may pamanghatag mo kwarta. Mo nang dunata din projects, mga slot ana. So kabong namalit og slots, congratulations kay mura na mo si Mateo, gibiyaan ninyo ang kwarta. At least ba naamoy gitawag og act of giving up your money for yourself. Nya imong itampo sa simbahan. Ang kwarta dili gina mo'y basihanan sa atong paghigugmaay. Pero maggamit kay nato ang kwarta aron ipakita ang atong dakong gugma sa simbahan o sa atong isig katao. Mao na kining atong mga projects nga na atong gibuhat karon sukad pas una katong kapilinya, kining pag-renovate nato aning simbahan nato dinhi nga nakagasto na ta anig duol-duol mga 80 million. Undas pagpamalit aning mga yuta o pagtabang aning atong mga kaigsuonang mga waybalay, mga kapilya atong gipangtabangan nga maarang-arang ang mga naong. Grabe kaayo ang kaayuhan nga nahatag sa simbahan. Mga parokya atong gipangtabangan nga di na nato ma-account og pila kabuk parokya, pila kabuk mga communities nga nias atong simbahan dinhi sa archdiocese ug outside sa atong archdiocese ang atong gipang tabangan, gipang bahinan sa ato dinhing mga ginagmay ug dinagkong grasya nga nadawat. Kanunay kita dinhing pobre kay ngano man atong gipanghatag ang atong mga nadawat. Nya padayon tang maghimo ani. Nganong naghuna-huna man ta ani? Kay pulos ra ta membro sa usa ka simbahan, usa ka pagtuo ug usa ka Ginoo. Ug unsa may grasyang ihatag sa Ginoo nato, atong ambitan kitang tanan, di na ta mag-isipay
di na ta maghuna-huna sa atong kaugalingong seguridad, kung dili the communal security nga maghari unta ang gugma, kalinaw, hustisya o pagtinabangay. Matud pang San Pablo diri, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Katapusang lingi sa imong tupad, ingna siya, andam jud kong mutabang nimo. Andam ka ako, sis. Nya mo ingon din na siya, adto ra bang gabi, lanyaging gabi, perting kusugas uwan, wap agyud mo hubas ang tubig sa amo, gibahaan mi. Ngano man, tungod anang imong kural. Pwede ba na nimo gubon ang imong simento nga kural aron molusot ang tubig diha? Kana kamong mga nagkural anang inyong balay og simento or inyong yuta nga mo hinungdan nga di na kaagi ang tubig, ning linaw na dito sa inyong silingan, gub-an na ninyo karon aron ikasunod adlaw anha na sang tubig sa inyo maglinaw. Haron sad mo makabati ba unsa day bation aning tagatuhod, tagahawak ang tubig sud sa imong balay? Wa gid mo kakita na. Una ato na siyang tanaw niya, magsige pag yun mo simba dinhi. Di ra ba mo palit og slat? Yung kapadir kusog man ko mo palit og slat, unya walang na nako guba kay para man sa akong security. Kung nipalit sa kag slat nga tininood, mubati sa ka kay kaning atong slots communal man nga paghigugmaay, mubati sa ka nga unsa may epektos pagpalit na kog slots aron mahimo kong selfish o mahimo kong selfless. Si San Mateo nahimong selfless. Kana bang wa na maghuna-huna siyang kaugalingon, kung dili ang kaluwasan sa iyang isig ka makasasala. Munang nagtigom siyang mga makasasala, bahalag sa wayon siya, kuyog ni Kristo, okay lang, basta ang akong kaugalingon gihalad nako para sa uban. Pagkanindot unta niini kun ato gining himuon kitang tanang mga magtotoo nya, kung mauna nay among higugmaon, mahimo unta ming liwat ni San Mateo ug sa mga apostoles. Mo na ha, iampo mi ninyo kay amo sad mong iampo nya, ako mong tudluan unsaon nga mahimo mong mahigugmaon sa simbahan pinaagi aning ato mga projects nga makahatag og higayon aron maka-give up mo ginagmay anang inyong gugmas kwarta nga murag usahay mo'y hinungdan nga gasigi na murag kinusmuray sa inyong naong. Nga mga naong ninyo diri akong palayan, klaro kayo. Muaop dayo, no? Muaop. Nga naman, bugat ang inyong gihuna-huna. Na diri, bugat. Sige na, manindog na ta.